Hapon natong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, kutob sumabo sa atong programa Sangka sa Katarungan. O karon mga igsoon, aduna tay mahimo karon nga usa ka debate tali sa ato ang duha ka igsoon dinhi sa atong igsoon gikan sa Congregation of Yahweh at the same time sa ato pong sa atong igsoon usab nga gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender nga din ang mahimo natong afirmatibo ani karon sa ato ang programa nga debate atong igsoon gikan sa Catholic Faith Defender atong igsoon Brad Silbert Dunduyano ug ang atong afirmatibo ani karon mao atong igsoon negative side ani sa ato ang kuan debate mao atong igsoon gikan sa Congregation of Yahweh atong igsoon Elder Edgardo Sumilay nga din sa proposition nga ilang gihatag nga pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo uyon sa Ebanghelyo ni Kristo. Musbo nako, pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo uyon sa Ebanghelyo ni Kristo. Ano mga igsoon ang proposition karon ani nga mahimo karon nga afirmatibo sa ato ang debate karon ang atong igsoon Brad Silbert Dunduyano. Mao ni proposition nga atong panag-usahan nga atong itakol karon mga igsoon nga din sa kuan ni mga igsoon first stand ani sa affirmative na atay 10 minutos dayon next na mga igsoon 5 minutes pangutana gikan sa atong negative dayon sa second stand na 10 minutos and sa summary ani 5 minutos mao ra gyapon ni bawi mga igsoon mao pod gyapon ni sa atong igsoon gikan sa atong Pastor Edgardo Sumilay mga igsoon sa first stand 10 minutos second 10 minutos gyapon sa pangutana 5 minutos ug sa atong summary 5 minutos gihapon. Mao ni siya mga igsoon no. Ug karon mga igsoon sa lipatang padayon gyud sa atong kuan alang sa pagsugod ni mga igsoon ato na pasalamatan ang mga kauban nato karon nga partisipante sa atong programa Sangka sa Katarungan sa nagalain-laing mga relihiyon diha sa atong igsoon gikan sa Seventh-day Adventist atong igsoon Edgar Yusiana sa gikan sa Seventh-day Adventist usab sa atong igsoon sa mga Catholic Faith diha ni Sister Natividad Hulapong atong igsoon Brad June Banal ug sa atong mga igsoon nga apologist at diha sa pagtuong Katoliko atong igsoon Ray Adaro ug atong igsoon Antonio Mijares ug sa ato usab nga igsoon diha sa Catholic Faith atong igsoon Ilmo Olario Halandoni. Mao ni mga partisipante sa atong programa karon nga pwede po sila makatawag mga active callers nato sa ato ang programa mga igsoon. Usab ba ang pasalamatan ang kinatubugang puwersa sa pinili nga nasod giluwas si Paolo sa mina sa bagto madali agapay mamayang hapon mo diha ma. O karon mga igsoon alang sa pagsugod sa ato ang programa ato dining ihatag sa atong igsoon gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender nga mahimo natong afirmatibo karon sa ato ang topic karon atong igsoon Brother Silbert Dunduyano alang sa iyang 10 minutos nga pahayag. Daghang salamat Brother Cherry among mayong moderator host nining tulumanon. Masalamat nako sa istasyon nga gahatag niini nga higayon no nga maka-voice out ang matagusa sa katinuan. O sa akong kaatbang nga may dawat niining akong proposisyon nga apirmahan nga siya na sa negative side. Sugod ko kay 10 minutos lang. Okay. Now, ako ning pasiunhan pinagi sa pagkutlo niadtong giingon sa Biblia nga sa Kristyanismo dili matarungon ang tao sa balaod ni Moises kay matarungon ang tao diha sa balaod ni Kristo. Kung wa ko malimot no sa bersikulo na nasa buhat 13 hindi lang nato ilahos kay murag di ko sigurado na ko gitik note no kay naaman ta sa Kristyanismo ug matud ni San Pablo
na ay mga gisgutan niya nga mga ceremonial practices nga gitapos ni Kristo sa krus, o atong na hibawan nga nahiapil ang ceremonial essence sa Sabat kay sa tanang mga moral law, only Sabat ang nalitok ni Saint Paul sa Colossians 2:14-16 nga ang Sabat iyang gipasabot dunay ceremonial essence, kay kung wala pa dili unta niya hisgutan, no, kung lunlon moral ang Sabat, no. Now nganong mo na akong pasiuna tungod kay muuyon ang Katoliko nga basta balaod gali nga ang iyang essence moral, bisag na ay authority ang mga leader sa simbahan sa binding and loosing, pagdili og pagtugot, dili po na yun undangan, no. Ipadayon yun ang kanang moral essence of the law, sama ng Ten Commandments. Nya kanang Sabat naman po siya moral essence mo nang ipadayon yun na siya, kaya gani gitawag na everlasting covenant. Pero ang ipadayon nga dili usbon ang iyang moral essence. Ang gilisdan sa Katoliko nga mao ni akong ipabarug karon ang iyang ceremonial essence, ang pagpatunong sa adlaw. Nganong makasigurado ta nga ceremonial essence ang pagpatunong sa adlaw, kay naman day precedent example ana nga kanang mga pista, for example mga adlaw man, no, mga kasaulugan. So mao na, no. O gunya dili nato lalison nga Saturday gyud ang Sabat, no, sa mga Hudiyo, o gani girespeto ni Kristo o mga apostol. Sa wala pa gyud hingpit mabalhin ang solemnity, Sabado gyud na, no, gani dunay katungwa pa na banhaw si Kristo ang iyang inahan mismo, no, nagbantay gyud og Saturday Sabat, kay mao naman ay nabatasan gyud sa tinuhuang Hudiyo. O niya si Kristo gani magbalik-balik yun sa Saturday Sabat katong wa pa niya hingpit masugdi ang iyang New Covenant Kingdom, no. Niya sa katekismo sa Katoliko nag-ingon nga Jesus Christ never fails to respect the holiness of this day. So si Kristo maayong bantayan nga wala maglapas sa Sabat sa mga Hudiyo. Pero naay mga ato ning i-qualify kay duha man guni ka interpretation. Naman po mo ingon, oy galapas na ay bersikulo ana, no? Ay bersikulo ana. Now mahimong ingnon nato nga gilapas ni Kristo ang Sabat sa pagsabot sa karaan sa mga Hudiyo. Okay, lahi man tong interpretation, very strict kayo ang Sabat sa Old Covenant, di ba? Di gali ka palungagon, di ba? Oh, mo. Ang gilapas ni Kristo kung maghisgot ta og Sabat, ang strict interpretation, karaan nga pagsabot. Pero kung ibase nato sa Kristohanon nga pagsabot, wala maglapas si Kristo sa Sabat. Mo nang ang katekismo nag-ingon, Jesus Christ never fails to respect the holiness of this day. Nana sa katekism na mo. Nakaroon, pero dirita nga, pwede ba na veritas ibalhin ang solemnity ana? Pwede, no, sa Katoliko nga interpretation. Tungod kay gipasabot na daan ni Pablo nga katong Jewish Sabbath siyado landong sa Colossians 2:14-17. Now tingali ang uban maingon nga yearly Sabbath ang gipasabot dito ni, no, kay naman diha, no. Pero sa atong exegesis ana, kung maghisgot ta kato mga yearly Sabbaths, daan na sa mga pista o mga pista, usama na sa mga pista. Unya, nganong gilahi man sa unahan nga gihisgutan man gihapon ang Sabat nga ingon nga gipasabot ni Paul nga landong siyado. Oh. Nagpasabot nga insakto ang gitudlos Katoliko nga kung maghisgot galig Sabat, double essence. One is moral, one is ceremonial. Ang moral essence sa Sabat wa usbas Katoliko. Unsa may moral essence sa Sabat nga sa usa ka semana naagyoy day of worship. Mahimong tawgon nimo nag 7th day after 6 days works.
7 day after 6 days works. Kadang Domingo pwede na 7 day hapon, no? Kaya naman kung sugod kag trabaho sa Lunes, ang imong ikapito unsa man Sunday. Ang mga Hudiyo ang ilang Sabat Saturday tungod kay ang first day of work kamao man ang Sunday, Domingo. Napaka 5 minutos igsoon. So mao na nga kanang both day mupasar kung atong ibase sa cycle nga 7 day, no? Kay kung moingon po ka nga moral ang pagpili unsang adlaw, now gipatik unta sa moral law o 10 commandments ang first day of work. Kiklaro unta giingon unta nga ang first day of work kinahanglan kanagyong unang adlaw semana nga Domingo. Kung gibutang na sa 10 commandments, wala man na gibutang sa 10 commandments kung unsa kang adlaw mo sugod og trabaho. Therefore, that is a ceremonial essence of the law. So kung ceremonial essence of the law, mahimong usbon. Diba? Bisan ng mga Adventista mo kabaluan na nga ang moral ceremonial essence of the law gitapos ni Kristo sa krus. So kay gitapos, so mahimong kitap abulis or mahimo pong ilisdan. Mobitaw ka ng pistas karaan giwala nas Katoliko kay shadow lagi to. Gitapos ni Kristo sa krus. Pero munguta na siguro mo nganong napay pistang Katoliko tungod kay bag-o naman na, no? Ang mga new authorities pwede makahimo og bag-ong ceremonial essence of the law. Mo nang kabantay mo mga Katoliko siging gadugang pista. Pero dili na pista katong karaan, no? Bago na. Unya unsa may bersikulo nga gibase na to nga dunay mga changes nga dili isipon nga pag-violate sa law, kundi fulfillment gali noon. Hebrehanon 7:12. Gingon diha, kung ilisan ang pagkapare, ilisan usabang balaod. Na unsa man na klaro na nga nagi mausab. Na di ay kausaban nga dili sabton nga violation of the law. Fulfillment. Kaysa New Covenant, kinahanglan doon nagi mausab. Ano man, kaysa tagna sa Jeremias 31 hangtod 32, ang bag-ong kasabutan nga himuon sa Dios dili pareha sa daan. Timani ha, Jeremias 31:32. Jeremias 31 tudling 31 ug 32, ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So kay lahi, so mo nang diskubriho na to unsa ng mga lahi. Unya ang muusob ana gi-implied sa Hebrew City 12 mga kaparean sa to pa new set of authorities. O bitaw nga kanang mga Adventista, no? Hinay-hinay mo og hukom sa Roman Catholic Church kung dunay gihimo nga mga pag-usab ang mga pari. Tinuod na, dunay giusab because of authority. Kay klaro man ang authority sa matuod nga simbahan sa Mateo 18:18. Ang inyong idili, idili sa langit ang inyong itugot. Usa ka example nga gi-desisyonan sa mga bishops nga giuyunan pud sa mga dili Katoliko. Kanang paghukom, pila ka basahon ang New Testament. Diba? Kaysa panahon sa mga apostol, wala sila ready-made New Testament. Ang ilang gigamit pagkutlo ang Old Testament. Sa history, kinsay nagdesisyon nga 27 ra ka libro ang New Testament. Mga obispo, pinagis konsilyo. No? 2 minutos igsoon. So mao na niya karon. Nganong nituo ang mga dili Katoliko nga 27 books lang ang New Testament. No? Nga hukom na sa mga obispo, ang mga apostol wa sila hukom na, no? Kaysa ilang panahon nag-iya gali sila panulat, tugwa pa sila naka-decide unsa i-appeal sa listahan sa New Testament. Mga konsilyong Katoliko ra ang naghimo ana. Sila mo'y nagpresentar sa pila ang opisyalis sa New Testament. Mo na example. So mao na nga ang mga obispo kinahanglan mo tuutaw kung sa ilang usbon, sa ilang ideklara og nituog yun ang mga dili Katoliko sa deklarasyon nga 27 books lang ang New Testament. Kay mga dili Katoliko ngano ako ning gi-appeal sa tema nato kay ako man nang i-prove nga uyon sa ebanghelyo ang pag-usab nga dunay authority. Pero kung walay authority, dili po ko yun, ana. Daghang salamat o mayong hapon. Okay, daghang salamat sa atong igsoon nasa affirmative side, atong igsoon Silbert Dundoyano sa iyang 10 minutos nga pahayag.
sa first stand niya mga igsoon mitungod sa ato ang proposition karon nga iyang git pahayag mga igsoon. Okay, karon mga igsoon, anhi dayon ta sa pangutana. Okay. Alang sa atong pangutana, 5 minutos igsoon ato dayon ihata sa atong igsoon gikan sa Congregation of Yahweh atong igsoon Elder Edgardo Sumilay. Dengan salamat, Mr. Moderator. Okay. Di ko maglangan. Ako unang basahon ang tima. Pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabath gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo uyon sa Ebanghelyo ni Kristo. Niya na open close parenthesis, sumala sa Biblia. Unang pangutana. Kining giingon nimo nga Sabado imo ning uyunan nga ikapitong adlaw ni sa semana. Sa sumala sa akong nasabtan ng pulong Sabado, double application na. Sabado nga ikapitong adlaw sa semana o 7th day of the week, Saturday. Pero sa akong panginsusi, dili lang kay kana ang application. Na ay Sabado, pero ang buti pasabot adlaw igpapahulay lang or rest day. So pananglit ako lang sitwasyon, no, pananglit kung mupahulay kag Domingo mo na imong Sabado. Bale na kung sa second meaning application sa Sabado mo na akong explanation. Okay. Imo manggi litok gyud sa tima nga Sabado gibalhin ngadto sa Domingo. Kini nagpasabot gyud nga mao ni ang ikapitong adlaw sa semana nga Sabado, dili ba? Yes. Okay, salamat. Tubag. Sunod nga pangutana, kini bang Domingo nga giingon nimo sa tima? Imo bang ipasabot nini nga kining Domingo unang adlaw ni sa semana? Yes, okay, yes. Okay, salamat sa imong tubag. Sunod pangutana, kini bang Domingo ug Sunday maora ba ni? Yes. Salamat sa imong tubag. Sunod nga pangutana, unsay appropriate nga kahulugan sa pulong Domingo? Domingo adlaw daghan naggamit-gamit na kay ang uban gali pagan background ang ilang pagmeaning ana Sunday adlaw sa sun. Dayon ang application po namo na adlaw sa pagkawanhaw kay diha maginabanhaw si Kristo din gito po na sa Lord's Day sumala sa Catholic interpretation sa Revelation 1:10. Ang akong pangutana, ang appropriate gyud unsa imong nahibaluan appropriate nga kahulugan sa pulong Domingo? Now, ditsuon na to na unang adlaw sa semana. Mao ba? Okay. Okay mo na imong tubag. Sunod pangutana, unsay appropriate nga kahulugan sa pulong Sunday? Now, tingali na ay laing pagpasabot ana, no? Pero wala na ako wala na diri sa akong kaning giandam, no? So mahimong og naa manggali laing pag-define ana, mahimong uyunan ako, mahimo pong dili, no? Pero sa ako lang yung naasa ko una karon, mayong gikag Sunday unang adlaw sa semana. Sa imong mga punto before anang ning kag unang adlaw sa semana, di gyud ka sure unsa gyud ang appropriate nga kahulugan sa pulong Sunday? No, wa ako kahibulog unsa nang imong giandam ron sa imong unahuna, no? So kay kung naa kay ipalugwa ron labi na kung ikaw nang musulti, now ako sa punang unahuna kay basin pod og muuyon ra pugo, no? Okay, naman po daghan lagi paggamit-gamit anang uban gali pagapigan ang ilang pagsabot ana adlaw tungod kay dunay mga pag-ano nga magsimbas Domingo mo na Sunday adlaw sa sun. Okay, namay nagtuo pod nga ang sun Dios katong Dios dusan. So way na lang no ko ako kay balogon sa na imong giandam ron nga variant word anang Sunday pasabot, no? Sa ang ako lang sa unsay na sa kung una nga mayong galig Sunday unang adlaw sa semana. Okay, salamat kayo sa imong tubag nga
makita nato nga wa kay sure sa appropriate gyud nga kaulugan. Okay. Sunod pangutana. Pangutana. Sunod Okay. pangutana. Base sa tema nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw Domingo uyon sa Ebanghelyo ni Kristo. Pangutana, categorical question. Doon na ba'y mabasa sa Biblia nga si Kristo nag-ebanghelyo nga nag-ingon nga balaana ninyo ang naunang adlaw sa semana? Doon na wala. Okay, katapusan na siya pangutana igsoon. Ambot sa uban ako mga kauban, basig daan sila mabasa, pero sa akong pagbasa sa Biblia, walay litra por litra. Walay litra por litra. Pero ana ay masabot nga sumala sa atong tema nga pwede tungod sa authority nga gihatag ni Kristo sa iyang iglesia, kanang gitawag og binding and loosing, nang ikatong giingon siya nga ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So kay nahitabo man yun na sa Council of Laodicea dogmatically nga gibalhin nila ang solemnity, so approve ang langit ana, no? Base sa Mateo 18:18, assuming nga Roman Catholic Church mao gyud ang tinuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo. Okay, walang tubag. Okay, daghang salamat no sa pangutana sa atong igsuon gikan sa negative side nato atong igsuon Pastor Edgardo Sumilay alang sa iyang 5 minutos nga pangutana. O karon mga igsuon ay anhin na punta diri sa atong negative side sa iyang pahayag sa first time pod niya mahitong sa topic karon sa position karon sa nga atong hisgutan mga igsoon. Atong igsoon brother Edgardo Sumilay. Okay, igsoon. Salamat Mr. Moderator. Ug mariritso na lang ko kay Gomer manggid atong time. Nagka-great naman tap na sa itong moderator sa mga kawani din sa itong mga listeners. Maayong hapon, Brad Chilbert. Maayong hapon, Brad. Now, ako gyapon nga basaw ng tema nag-ingon, pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo uyon sa Ebanghelyo ni Kristo. Now, niya akong ipahayag walay labot ni sa tema, pero ako lang ipaybalo nga kining akong kaatbang migamit sa pulong Kristo kay Christian Manisia. Kami sa inadlaw ginamo nga pagkinabuhi pagsimba wala mi mo gamit ining pulong Kristo kay among nakita nga pagano ni nga termino nganong pagano tungod kay sa atong pagsurbe sa kasaysayan usa kini ka proper name sa gisimba sa mga pagano nga pahinungod sa adlaw nga si Kriston or Christos. Kini sumala sa usa ka kasaysayan ni sa The Final Reformation by C.G. Foster, PG 74 to 76. Now, ako nang ingon wa man to'y labot sa tema munang ako lang pong sakyaning iyang giingon nga Kristo. Ang iyang ibut pasabutan na ang tinuod man nga Misaya pod. Now, nganong nisukol man ko sa akong kaatbang ining timaha sa pagpresentar niya sa tema through text. Wala na lang po kung magdaghan o kung ako lang gidawat, no? Now, ako ning gidawat nisukol ko kay akong nakita nga kini akong kaatbang wala ni katugkad sa kasulatan may tungod ni ini. Kaduha, kay gani ning iyang tema wala gid niya masabti gani iyang tema. Ako ra ni ipasabot kunya. Now, diha sa tema nag-ingon nga ang solemnity sa Sabbath gibalhin gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo. Ang Sabbath mga higala
og Sabado maura man gud ni gawas lag ingnon og Saturday. Mao na meaning igpapahulay ang Sabbath. Main tatong iyang tema og diretso nga pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa solemnity sa adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo uyon sa ebanghelyo ni Kristo kana maoy diretso. Kay redundancy naman na Sabbath ug Sabado. Niya doon naman ko'y mga pangutana niya, maura ba ning Sunday, maura ba ning Domingo? Na giuyunan niya nga kanang Domingo, maura pod ang Sunday, maura pod ang naunang adlaw sa semana. Pero wala ni niya matugkad mga igsoon, mga higala tungod kay sa original manggod wala gyud kay makita nga proper name sa mga adlaw sa usa ka semana. Giingon lang na nga unang adlaw, kaduhang adlaw, hangtod sa ikapitong adlaw. Muna sa original, ang una yung Resyon, kaduha yung Sine, katulo yung Silisi, kaupat yung Ribi'i, kalima yung Kamisi, ikaunom yung Sisi, then yung Sabath na yung mga bersikulo na kana sa original text na. So kung ibalhin nimo kanara una, kadua, katulo ana na og sa kinat sila dapat ang numero lang gyapon, no? Wala nang proper name nga Domingo kay nagsubay man tay ining proper nga proper name sa adlaw nga gingon lag Domingo, Spanish word na nga gingon dahil nga Lord's Day kuno na. Nangutana ko sa ungkat bang unsay appropriate yun nga kaulugan. Unya kini Sunday dili gyud ni kung base sa atong nakalap nga ang Domingo gitawag na siya Lord's Day nga adlaw, kaning Sunday naara sa iyang termino Sunday, adlaw nga adlaw, dili adlaw sa Ginoo. Ingon na nara diha Sunday. Unya atong makita nga wala gyud mapabarog sa atong kaatbang ang tema tungod kay sumala sa iya ang tema nga siya gahimo ani nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gibalhin na ngadto sa Domingo uyon sa ebanghelyo ni Kristo. Unang ako siyang ipangutana nya doon na may iyang close parenthesis diha nga sumala sa Biblia ni Samot, pero bisan pagwala na apan sumala man sa ebanghelyo uyon sa ebanghelyo ni Kristo, mao na nga nangita ta ug asa dapit sa Biblia ang ebanghelyo ni Kristo nga nag-ingon nga balaana ninyo ang naunang adlaw sa semana. Aron 4 minutos igsoon. Makita ginato nga dunay ebanghelyo si Kristo nga magkapamatuod yun nga uyon yun ang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gikan sa adlawng Sabado kanang ikapitong adlaw ngadto sa giingon sa akong kaatbang nga Domingo nga matod pa pod niya yung giuyunan nga naunang adlaw sa semana.
Mao na kay solemnity man ang gisgutan. Nangita ko sa Ebanghelyo sa Misaya nga matod pa sa kaatbang Kristo nga nag-Ebanghelyo ang Misaya nga nag-ingon nga balaanan ninyo ang naunang adlaw sa semana aron afrob without thinking nga tinuod yun nga niuyon na hiuyon diha sa Ebanghelyo ni Kristo or sa Misaya ang pagbalhin sa adlawng Sabado ngadto sa Domingo or naunang adlaw sa semana. Sorry, wala man tay mabasa, wala ikapakita ang atong higala, no, nga nag-Ebanghelyo ang atong manluluwas nga balaanon ang adlaw nga naunang adlaw sa semana. 2 minutos, Igsoon. Mauna nga daghan man pud siya og gihisgutan, gaghisgot siya og Jeremias 31 padung man na sa 33, Brad. Nawa ni masabti sa akong kaatbang nga ang bot nga ipasabot nga kadtog yung kinatibukan ba sa Old Testament nga covenant kasuguan nga nausob to, so apil ang adlawng igpapahulay. Dili man na maoy bot ipasabot diya kung tanawon ang context. Dili man mga kasuguan maoy giusob diha. Ang giusob diha ang gibutangan, ang gipahimutangan kung asa ibutang ipahiluna ang pakigsaad nga kaniadto o sa niini kining napulo kasugo sa papanman nga bato. Apan diha sa Jeremias 31 tugbang ana Hebrehanon 8 ipahiluna diha sa kasing-kasing. 60 segundos, Igsoon. Wa na magpasabot og kanang kasuguan giusob. Ya, daghan pa man kayo siya o gisguta, no? Kaning ang pagkamatarong tinuod man na nga ang pagkamatarong diha ragid sa Misaya kay ang buti pasabot niya na nga pagkamatarong kadtubang naugasan sa dugo sa Misaya. Wa na magpasabot nga giwagtang na ang mga kasuguan usan niya na ang ikapitong adlaw nga igpapahulay. Sa 60 segundos naman, diara ko kutob og daghang salamat sa pagtalimog. Okay, daghang salamat no sa unang pahayag sa ato ang isuon as an negative side atong isuon gikan sa Congregation of Yahweh atong isuon Elder Edgardo Sumilay. O karon may isuon sa waylangay anidenta sa pangutana sa ato ang isuon gikan sa atong afirmatibo. Sunod sa 5 minutos mga isuon atong isuon nga afirmatibo isuon Brother Silbert Dundoyano. Okay, salamat Brother Edgar sa imong negative stand. Okay, now una na kong pangutana unta katong una nimo pong gihisgutan o naghisgot ka kanang terminology, no, pero dili manggod na mo itong tema mo ng dili lang ko mangutana na dili lang yung ko sa tema, no, nga matud pa nga kung pamatud-an nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa adlaw nga Saturday o Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo uyon sa Ebanghelyo ni Kristo. Okay. Unsa man ang imong basihan kay wa mo koy na dungugod nga imong gikutlo nga dili mahimong ibalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday ngadto sa Sunday, no. Katong imong ubang gipangisgutan murag dili mo tunong kayo sa akong gipabarog, no, nga
dapat mo negate ka, no, ang imong buhaton manggod, imong pamatud-an po pero dili affirmative, kaya di man ka affirmative, negative man ka, imong ipabarog ang kanabang negative kay niingon mo, kay nisupak man ka aning dili, imong bot pasabot mo dili mahimo. Unsa may gibasihan nimo sa Biblia, no? Unsa may bersikulohas Biblia nga nag-ingon nga dili mahimo, o bisag implied lang, no, dili mahimo ibalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday ngadto sa Sunday. Kaya wa magukoy na dungo ganina, no, sa akong pagpaminaw. Okay, daghan kay salamat sa imong pangutana, Brad Silbert. Unya na nako iyagyag sa second stand. Okay. Ang ako lang nga base sa akong pangutana ganiha, usa lang to, nga lig-un kaayo nga nagpakita ang akong pangutana nga wa gyud ibalhin, wa mahiuyon ang Misaya anang pagbalhin, kay wa siya mag-ingon nga balaanan ninyo base sa Ebanghelyo, wa siya mag-Ebanghelyo nga balaanan ninyo ang naunang adlaw sa semana. Okay, sunod ka pangutana? Daig pangutana, kay nag-ingon man karon akong nadunggan nga dili uyon si Kristo anang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan Saturday ngadto sa Domingo. Asang bahinas kasulatan nga nag-ingon si Kristo nga dili siya uyon niya nang pagbalhin sa maong solemnity? Ikaw ra may kusugod kay ng implication. Implied word lang gihapon na tungod sa akong pangutana ganihan nimo nganong wa mahiuyon sa Ebanghelyo ni Kristo, kay wa manggoy Ebanghelyo si Kristo nga nag-ingon nga balaanan ninyo ang adlay papahulay, kay kinilig unday nga pruiba nga nabalhin yod ang solemnity sa Sabbath into sa gitawag ni mong Domingo or first day of the week. Kanya kay wala man, so wala may uyon. Ang gigamit ni mong termino balaanon, whereas ang gigamit sa atong proposition nga akong gipabarog, ingon ani lang ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa adlong Sabado ngadto sa Domingo, no. Uyon sa Ebanghelyo ni Kristo din na nag-cite namang kog argument ato niya manggali nimo tanduga katong Matthew 18:18 nakaron akong pangutana nimo. Bisag implied lang, no, kay imo man pong giingog implied. Asa gi-implied ni Kristo nga dili mahimo o dili pwede ibalhin ang solemnity sa Sabat, kay mo man itima ko na to gikan sa Saturday ngadto sa Sunday. Asa gi-implied? Bisag implied lang, dili litra por litra. Ang akong yung termino gamiton nga dili tinuod nang nabalhin ng naang solemnity sa Sabat nga ikapitong adlaw. Pero kana laging imong unang pangutana ganiha, unya na nako iyagyag sa second stand nako aron imong masayran nga maklaro nimo nga mismo ang Misaya nagpakita nga kanang solemnity sa adlaw nga Sabado wala na mausab, nagpabilin ra na, nagpadayon ra na hangtod karon bisan pagani na sa bagong langit, bagong yuta, padayon pa na. Okay, naaman ta sa pagpangutana ron, Brother Sumilay, no, sa tema gyapon ko, no, nga di negative ka. Asa yun, no, implied, no, dito yun ko sa implied kay ni yun po ka nga pwede implied, no, kay nigamit po kag implication. Asa gi-implied ni Kristo nga dili mahimo ibalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday ngadto sa Sunday? Asa gi-implied niya, asa gi-pasabot niya nga dili mahimong ibalhin? Okay, katapusan na ni siyang pangutana, ha? Okay. Nindot kay na kay implication pagi imong gi paabot, pero kana laging moingon ka nga asa nga dili ibalhin, nasungag na nadaan sa imong implication, pero nag-ingon ko ganiha nga unya na sa akong second stand, pero mamugos man jud ka
Atong basahon nun yan ng Mateo 24 versikulo 20. Kay nag-ingon diha ang Misaya nga nag-ingon ang Misaya diha nga pag-ampo kamo nga dili matul sa adlang ipapahulay ang inyong pagpangalagiw unya kanang ipapahulaya kung tun-an nato mauna ang kapitong adlaw sa simana nga igpapahulay. So nagpadayon bisan pa sa bagong tugon ang 7th day Sabbath, ang solemnity ni ini. Okay. Ako pangutanan ko, dili man na ba? Wala na tayo oras? Okay na. Hut na to sa atong oras. Okay, mga igsoon, daghang salamat to sa pangutana sa ato ang igsoon gikan sa Catholic Faith, at the same time Catholic Faith Defender nga mo nahimo natong affirmative sa atong topic karon, atong igsoon Brother Silbert Dunduyano. Ug karon mga igsoon, anhi din ta. Pero sa dili pa, pasalamatan na nato ang mga naki-join live nato through Facebook. Mayong hapon niyo diha. Salamat kaayo sa inyong paki-join sa atong programa karon sang sa katarungan nga sa ato ang debate karon nga kuan gihimo mga igsoon. Okay, alang sa second stance atong igsoon sa affirmative side atong igsoon Silbert Dunduyano, ato dayon ning ihatag sa iya 10 minutos igsoon. Okay, salamat. No, ang latest nga mga pulong nga gisgutan no sa akong kaatbang, no, akong higala nga iyang gisite nga ang Saturday gibalaan na no sa Biblia kay mo man yun na ang Jewish Sabbath, no, Sabbath yun nga kanang sa mga Hudiyo nga girespeto gali na ni Kristo, kay Hudiyo pud si Kristo, no. Now dili manggug kana mao issue na to kay wala gid ta mosupak nga kanang Saturday Jewish Sabbath yun na. Diri manggug ta sa issue nga akong gipabarog nga ang pagbalhin ana gikan sa Saturday ngadto sa Sunday uyon sa ebanghelyo ni Kristo. Unsa akong gigamit nga bersikulo, no, dili litra por litra. Implication sa Mateo 18:18 ang matuod nga iglesia gitagaan sa Dios, gitagaan ni Kristo og gahom sa pagdili og pagtugot, no, ang karaang terminong gigamit sa King James version, binding and loosing. What you bind and loose here on earth, i-bind og loose po sa langit. No, take note, no, matuna na to unsay but pasabot anang binding and loosing. Mga abogado kahibaluan na, no. Mayong kag bind gasto pa kanang mo pakalitan mo himo kag lagda. Oh, mo buhat kag balaod. Then ug mayong kag luag, meaning imong ipawalang bisa. Oh, luagan. Oh, mo na pagdili og pagtugot. Gahom na sa Dios. Samaan ng pag-10 commandments, binding and loosing man na. Gabahin siya, gasugo siya, nasa balaod. Oh, kay Diyos man siya, pwede po siya muluag, ana, di ba? Pwede muluag. Para sa atong example, katong iyang gisulayan ng pagtuo ni Abraham. Ihalad na, kaya mo ka kaihalad, ihalad na imong anak. Muna yung silbing ihawon. Sugo to ha, pwede to sundon yun. Gisunod yun itong, kisa to, Isaac ba to? Abraham. Sundon kita tong Abraham kay Diyos na gunay ga asulti niya, no, bisag dili unta na kanang daw siya na kilon ta man wala sa Diyos, pero kay Diyos may gasugo niya amo nang tumanon unta niya, pero gipaundang ra po siya, giluag ra po mo na sample na nya kana nga gahom iyang gihatag sa iyang simbahan. Si Kristong gaingon ana isa iyang matud nga iglesia, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Namunin ko assuming, no, dili man matuod iglesia atong gipabarog ron diri, pero assuming kay nagbarog man ta, no, granting nga kanang imua matuod na nga iglesia, ako apod matuod nga iglesia, no, akong gipabarog diri nga ang matuod nga iglesia sumala sa Mateo 18:18 gi-implied nga pwede mo himo ana. Kay giingon mas Kristo, ang inyong idili diri sa yuta, kinsa mayang giingnan ang iyang simbahan. Ang iglesia ang gitugot, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Usa ka example ana nga dunay gidesisyonan ang mga obispo nga Katoliko nga inyong gisunod nga wala hisguti sa mga apostol kanang paghukom pila ka basahon ang New Testament. Nga sumala sa history niadtong 381 AD sa Council of Rome, council sa mga obispo, sila nagdesisyon nga 27 books lang ang New Testament.
Wala man magdesisyon ang mga apostol ana sa Council of Jerusalem. Unya, mauna, nganong nituo mo nga desisyon man as mga obispo. Ang mga apostol wala magdesisyon sa ilang panahon. Before sa Council of Rome 381, Council of Hippo 393 o 397 AD nga nagdesisyon pila kabasahon ang New Testament. No? Wala pa'y officialist ang mga apostol sa New Testament, no? Kay katugaling ilang kasulatan nga ilang kutlo-kutloon, Old Testament pa lang to. No? Munang mutanaw ta sa history, oy, Council of Rome niya, mga obispo nag-decide nga 27 lang. Council of Rome 300 Hippo 393, Council of Carthage 397. Yeah. Kadaghang council giapirmahan na. Mga obispo gakuan na. Nya nituo pod mo mga dili katoliko nga 27 books lang ang New Testament. Mo bitaw na inyong giuyunan ng inyong Biblia nga nay 27 books. Karon ang mga obispo pod ang nag-ingon nga ato ning ibalhin, no? Kay katugong Sabat sa mga Hudiyo landong. Wingon kay landong di patunaan ay fulfillment, di pasabot na sa Psalm 132:8 nga giingon diha nga bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kaligon. Unsa man nang bangon diha, referring to the resurrection of Jesus Christ. Unsa mga adlaw ni bangon nabano si Jesus Christ? Saturday? No, Sunday. Unya gitawag diha og pahulay. Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kaligon. Di sa ko mo explain na ng arka kaya di mo na atong topic ron, no? Pero kana lang pag ingog bangon unsa may putpasabot ana sa exegesis referring to the resurrection of Jesus Christ. Ngadto sa imong pahulay, unsa man tong adlaw lagi na bangon siya ni banhaw Domingo. Kinahanglan matuman na nga pahulay pud na. Pahulay. Mauna. So mauna natuman man na kay sa simbahang Katoliko sa Council of Laodicea. Gibalhin ang solemnity. Aprobado na sa langit. Dili lang mo approve, pero approve mo atong Council of Hippo nga niingon ng Katoliko nga 27 books lang ang New Testament. Di ba? So na di ay desisyon sa mga obispo nga inyong gituhuan. Pero pag desisyon sa Council of Laodicea, dili mo mutuo na. Sa to pa, wala mo mutuo sa gospel. Kay ang gospel na ay authority ang matud nga iglesia. Gingong diha, ang inyong idili, dirisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Niyan ituo mo sa pagdeklara pila kabasahon ng New Testament, pero di mo mutuo sa pagbalhin sa solemnity sa Sabat. Nga klaro man ang authority sa matuod nga iglesia, ang inyong idili dirisyuta idili sa langit. Pero sa aning pagbutang og mga chapter og verses sa atong Biblia, di ba? Panahon sa mga apostol ang ilang scripture walay chapter og verses. Di ba? Yun, research na good mo nga ang kanang Old Testament sa una wala na butangig chapter og verses. Kinsa may butang og chapter og verses ana research na mga ginas libro ni Bradshaw. Mga Katoliko gabutang ana nganong niuyon man mo nga desisyon man sa mga obispo. Wa man mag-ingon ng mga apostol na butangan na tunig chapter og verses. Mga obispo na pinagi sa mga nag-aron sa yung tunan ba? Kay mindot magunang na numero rin sa yung tunan para sa ng libro sa balaod. Na numero para sa yung tunan. Pero ang mga apostol, wag gabutang inana silang panahon. O mga obispo na, mga Katoliko mo'y gabutang ana para sa yung tunan. Yan, gigamit po mo. Sa ito pa, nigamit day mo sa mugna sa Katoliko. Di ba? Mo na example. Pero pag ingon sa mga obispo nga, ibalhin na to ning solemnity sa Sabat. Kay ceremonial essence man ang pagpatunong sa adlaw god. Pero kay everlasting covenant man na sa to pa ang moral essence ipadayon. But pasabot na agi apoy pahulay o adlaw sa pagsimba. Gibalhin lang ang adlaw. Tungod sa authority, approve na. Bersikulo na kung gigamit ana Mateo 18:18. Kay kung dili ka motuo sa Mateo 18:18, usa man day bili atong giingon ni Kristo sa iyang iglesia, ang inyong idili dirisyuta idili sa langit, ang inyong itugot nya di ra pud nato tuhuan. Kay pag ingon sa Council of Laodicea, ibalhin nato ang solemnity, di man mo musugot. Sugot gali ang Ginoo, iyang gi-implied nya kamo dili mo musugot. Ako ni sugot ko. Gusto ko faithful sa gospel. Nga si Kristo gahatag og authority siyang matud nga iglesia, no? Sa una hapit mo ko sa balista, no?
Pero nituo ko sa gospel ni Jesus Christ nga ang iyang simbahan na authority sa pagdili o pagtugot. Dili lang dili ka na, bisag ka ng pagpamasaylog sala. Iyan ang gihatag siyang simbahan nga Diyos ramon tayo makapasaylog sala. 4 minutos, igsoon. So, mao na mga igsoon, no? Napay 4 minutos? 4 minutos. Ay, salamat, no? Akong isgutan to kaganina, no? Katong naghisgot siya o kini bang mga pagan terminology, dili ba ni pwede himuong gamito na to, no? Now, kung dili pa pwede gamito ng mga pagan terminology, di atong laksiyon na atong mga kalendaryo, no? O mga inana, no? Actually, no, mga igsuon, ang akong argument, no? Kanang pagano, pwede ba mahimong Kristiyano? Oh. Kung ang pagano mahimong Kristiyano, sa ato pa, pwede po di ay nga ang pagan terminology himong Kristiyano. Di ba? Mo na logic na reasoning, no? Kay kung mahimo gali kang Kristiyano, automatically dili na pagano. Oh, sama ng kanang Sunday o gigamit na sa mga pagano. Pero gigamit na sa mga Kristiyano pagsimba sa matuod nga Kristo nga dili ra ba mo muuyon nga Jesus or Kristo or amot sa inyong anong dili mo muuyon ana nga wala man nagtudlo gali si Kristo ana nga dili na uyunan, no? Kanang pag-translate kay kung dili pa pwede mag-translate na di na lang tato hubarog binisaya, di lang nato himog, di lang itagalog kay istikto mga tag termino. Oh. Pero dapat nga nigamit tag Bisaya o in English ato pa pwede na, no? Na wala ni labot sa tema pero imo mangong gisgutan mo nang ako kang gisundan. 2 minutos, igsoon. Nga kung ang termino nga pagano himoong Kristiyano pwede na kay ang pagano pwede mahimoong Kristiyano, no? So prasan ng mga Christmas light nga naapoy anggid-anggid sa mga pagano ana. Pero ang mga Kristiyano kung mugamit og Christmas light dili na pagano kay ang gisimba diha si Kristo man dili man to mga Diyos. Oh. Mo na example na mo nga dili nga sayop ng argumento nga ang pagan terminologies dili pwede himong Kristiyano. Pwede na mahimong Kristiyano kung ang atong pagsimba nagsintro na ni Kristo. Dili na atong mga bakak nga Dios sama sa adlaw, no? Dili man Dios ang adlaw. So mao na mga igsoon, no? Anay panahon? 60 segundos. Okay, so sa pa to, daghan pa to Psalm 132:8. So katulang ako lang i-emphasize og maayo, no? Nga ang akong gipabarog na dapat ipakita nimo Brad Sumilay ang imong negation, no? Asa gikuan jud hisgutan ni Kristo nga dili pwede himo ibalhin ang solemnity sa Sabat kay mo gani atong tema, no? Kay wa mo koy nabasa. So dili lang ko taman. Daghang salamat sa akong second stand. Daghang salamat. Okay, daghang salamat sa atong igsoon nga Catholic Faith Defender. Atong afirmatibo karon mga igsoon sa iyang second stand sa iyang proposition nga gipahayag mga igsoon nga atong nahimong topic karon mga igsoon sa atong debate. Okay mga igsoon, so way lang ay ato dining ihatag po sa second stand pud gihapon sa atong igsoon. Question? Wala na. Question na gihapon. Nay question. Okay. Second stand man. Sa second stand. Na pa. Gawa Okay. sa summary wala na. Okay. Anito sa pangutana sa kuan 5 gihapon. 5 minutos igsoon. Sige. Okay. Usbon yun na ako ang pangutana, Brad Silver. Yes. Kay Dos na 3 na tingali na ito. Oras. Okay, sige. Okay. Anita sa second stand sa 3 minutos, okay? pangutana man eh. Oo. Question mark. Question. Pangutana. Sige. Okay. Usbon yun ako ang pangutana nga kay uyon man sa Ebanghelyo ni Kristo nga ang pagbalhin kay inyong magibalhin mao na nga mangutana jud ko kung nag-ebanghelyo ba gyud si Kristo nga nag-ingon nga balaanan ninyo ang adlaw ipapahulay aron gyud mapamatud-an gyud sa Ebanghelyo ni Kristo nga nabalhin gyud ang solemnity sa adlaw Sabado. Okay. Wa man sige. kay mabasa, di ba? Pangutana.
O mo na na. Sige. Ano yan? Di ba, wa man yung kayo mabasa. Dili, no? Okay. Sa akong pagpabarog, wala akong mugamit og term balano, no? Okay, ang akong gigamit nga term diri sa proposition nga mahimong ibalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Tuesday ngadto sa Sunday. Ang akong gibasihan nga bersikulo nga gi-implied ni Kristo katong Mateo 18:18 nga ang matuod nga iglesia gitagaan niya gahom sa pagdili og pagtugot. Niingon siya nga ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So kana gigamit na sa mga obispo kay gospel mo na ni Jesus Christ. Sa tukma kung moingon ng mga obispo ato ning ibalhin, approve na si Kristo. Kay bisan unsa inyong idili og itugot man. Mo nang gisunod na mo. Mo na nga ang pagbalhin sa mga obispo, approve ang langit. Ni approve gali mo atong pag-decide sa 27 books lang nga wa man mag-ingon ng mga apostola na. Mo na ito bag. Okay, sunod pangutana. Okay. Bot ba may ipasabot nga kamugyod ang matuod nga iglesia nga dunay authority? Separate topic na. Pero Ode, gi-assume na nato. Bitaw na yung ko ganina nga dili man na mo itong tema. Isa gi-assume nimo. Pero klaro kayo nga imong giangkon nga kamo Katolika mo dunay authority. Okay, Kay kamo may nagbalhin. Akong klaruhon, moderator, na kanigong debatiha, puros ta ga-assume nga matuod nga iglesia, no? Ako ga-assume, ikaw pod ga-assume. So, ang atong topic giri nya, but pasabot nga ang matuod nga iglesia pwede mohimo ana tungod sa iyang authority. So, ang pag-resolve po doon kung tinuod ba yun ng iglesia nga mo, lahi na po na separate topic na po na. Mr. Diba? Moderator. Ang ako lang gipabarog diri nga ang matuod nga iglesia pwede mohimo ana tungod sa authority nga gihatag ni Kristo. Mr. Moderator, Okay. klaro kayo nga gi-claim yun na niya Yes. nga simbang katoliko mo dunay authority. Yes. Kaya nag-assume Pagani sa Okay. obispo. Okay. Oh, so ang pangutana, nagpasabot ba nga kamugyod mo dunay authority? Maulagi no, wala Okay. man is topic pero ako na lang nang itubago no. Parehas tang duha ga assume. Nga ako lang gipabarog diri nga assuming nga mao gyud ni naay authority kami. Kay tungod sa Mateo 18:18 nga naingon si Kristo ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot na. Sige, kung gusto ko anang timaha matuod nga iglesia, ato nang dibatihan pud sunod. Okay, katapusan. Sunod na Okay. pangutana. Tungod ba kay imong gi-assume pero klaro man kayo nga kamo gyud na inyong giangkon. Yes. Pero grante nga kamo mo'y dunay authority. Bisan ba og sayop wala sa kasulatan i-bind ninyo bisan ba og sayop. Okay, wala man po na sa history nga dunay pagtulunan nga gibayan sa Katoliko nga kuana makapa-impierno o kanang daotan, no? Para sa nang pagpangawat panulis wa gyud na gibayan na sa Katoliko na, no? Ang gipangbayan sa Katoliko katurang pwede og maayo ra sab. Para sa nang pagbalhin sa solemnity, anong dili na pwede. Dili mo na pwede nga wa man ay moral nga matamaan na. Sige, na lang. Okay. Okay. Nahurot na ang ato ang pangutana sa ato ang igsuon sa ato ang negative side no ato isuon Elder Edgardo Sumilay. O karon maisuon sa baylangay anhidenta sa second stand usab sa atong isuon sa ato ang negative side atong isuon Brother Elder Edgardo Sumilay alang sa iyang 10 minutos nga pahayag. Aghan kayong salamat, Mr. Moderator, na-reduce ang ato ang interrogation ilang Okay. minutos, pero sige na lang. Okay. Na nangulipas ang akong kaatbang, pero klaro kayo, given na kayo na, nga sila gyud nga grupo sa Katoliko mo'y dunay authority, gisgutan pa ganyang mga obispo, mga oy naghimo og pila ka books ang kuhan, dengan nung dili kuno tamutuo. No, okay man ang authority, pero dapat kay sumala sa kaduang Timoteo 3:16 paingon sa 17 kining bala ang kasulatan mo ni barahan sa pagtuo. Kung kinsa man ka nga dunay authority sa simbahan, Objection ko gamay, moderator. Focus sa topic. Okay. Topic sa topic. Counter objection. di unsa may ang objection? Sa tema. Balik sa tema. Dili Sa tema. implied ni, related ni.
Kay siya ra ba'y naghisgot og una. Siya'y naghisgot og una. Mao na nga ato lang musibo ra gihapon ni siya. Okay. O musibo ni siya. Now, ang tibok nga kasulatan mao nay gituga nga barahan sa pagtuo. Mao na nga kung unsay nakasulat sa balaang kasulatan, dili na mausob. Now, tungod sa kamubo sa atong panahon, ako man una untang iagi pag mga pangutana ang giingon niya mga implication. Now, labaw pa ni sa implication nga dili gyud mahitabo nga ang solemnity sa Sabbath mausob ni mabalhin ngadto sa naunang adlaw sa semana nga gitawag pod nila og Domingo. Tungod kay sa Exodo kapitulo 31:16 paingon sa 17, tulumanon ni nga walay katapusan. Nganong mabalhin man na nga tulumanon man kini nga walay katapusan? Mao nang sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 20, kaning pagpasidaan sa Misaya. Usa niini iyang mga tinun-an og sa nang hiunapod nga mga magtutuo nga kining pasidaan sa Misaya nga dako ning paglutos na tabo sa 70 CE or matod pa sa ban AD, mga 40 na gani katuig after nga nikayab ang manluluwas, nagbilin sa instruction sa iyang katawhan nga pag-ampo kamo nga dili maatul sa adlaw nga igpapahulay ang inyong pagpangalagi. We believe 100% nga kanang igpapahulaya diha mauna ang ikapitong adlaw. Still kanang giingon nga Sabado. So ang solemnity niini nagpabilin kay aron dili sila makalitan kay sulungon man to sila. So still diya sa bag-ong tugon wa mag-ingon ang atong manluluwas nga ayaw na biya mong balaan anang Sabado ha. Kay naarabay pagpanglutos kay ako na nang giwagtang. Wa siya mag-ingon ana. Ang giingon niya nga pag-ampo kamo nga dili matul sa adlay papahulay ang inyong pagpangalagiw. Unya since nga walay katapusan Exodo 31 bersikulo 16 sa Isaias kapitulo 66:22 ngadto sa 23 bisan pa sa bag-ong yuta, bag-ong mga langit o bag-ong yuta, ang pagsimba dito gikan sa usa ka adlay papahulay ngadto sa usa ka adlay papahulay. Tungod kay naa na sa bag-ong tugon na sulat, we believe 100% nga kanang maong ipapahulay still maong ikapitong adlaw, dili ang unang adlaw. Unsaon man nimo naron pagbalhin kanang giingon nimong dunay authority, iyang ibalhin ang walay katapusan nga tulumanon. Sa ito pa kung nabalhin na nga maong solemnity anang adlaw kay dili biya kay pagsulim-sulim lang, apil gihapon ang adlaw, wala mabalhin ng maong adlaw sa semana kanang ikapitong adlaw, wala na mabalhin. Sa imo lang pagsabot nga mahisgot ka og pagkabanhaw, that is another story. Walay makita sa bag-ong tugon nga ang solemnity sa Sabat gibalhin sa pagkabanhaw sa manluluwas, wala na. Ug maghisgot rap batag pagkabanhaw dako pang kiunon. Kay sa King James Version imong makita sa Mateo 28:1, in the end of the Sabbath, as it began to dawn toward the first day of the week. Toward Mary came Mary Magdalene and the other Mary to see that sepulchre. Niabot na totally indeed
ang Sabado nga 7th day of the week. Mutuward pa ngadto sa Domingo sa nahunang adlaw sa simana pagtan-aw nilang Maria Magdalena. 4 minutos igsoon. Laing Maria wa na dia ang manluluwas sa lubnganan unsa man pagka nahunang adlaw sa simana ang pagkabanhaw. Pero sa ako nang giingon walay ibanghilyo diya sa bagong tugon si Yeshua Misaya o ang mga apostoles nga nag-ingon nga balaanan ninyo ang naunang adlaw simana or ang solemnity sa Sabado gibalhin sa adlaw sa pagkabanhaw sa manluluwas wala na. Sa daang tugon ako nang gingon nga wala na'y katapusan mo nang nilahos na sa bagong tugon ngadto pod sa eternity. Daghang salamat sa inyong pagpatalinghog. Okay, daghang salamat no sa second stand sa ato ang igsuon gikan sa Congregation of Yahweh as a negative side at itong igsuon Elder Edgardo Sumilay. Okay mga igsuon, way langay ato din hatag sa ato ang igsuon alang sa iyang mga pangutana. Tulolo. Alang sa 3 minutos nga pangutana sa atong igsuon gikan sa atong afirmatibo atong igsuon Silbert Dondoyano. Okay, nagsugod ang atong oras. Okay, Brad Sumilay, no? Mabalik-balik lagi akong question, no? Pero ako lang i-reform, no? Okay, no? Now, sa tema na to nga akong gipabarog nga pamatud-an ako nga ang pagbalhin sa solemnity gikan sa Saturday nga to sa Sunday, Sabado nga to sa Domingo, uyon sa Ebanghelyo ni Kristo, no, tungod sa authority nga gihatag niya sa iyang matud nga iglesia. Okay. Now sa imong negative, no, sa imong negative stand, unsa gyud nga bahinas kasulatan? Bisag implied lang, bisag dili explicit, no? Kanang pasabot lang kay urag waang gyud po kay mabasa og litra por litra, no? Bisag gipasabot lang nga si Kristo ni supak siya ana kung ibalhin ang solemnity gikan sa Saturday ngadto sa Sunday, no? Sige. Okay. Kanang gingon imong implication. Kung naminaw ka sa akong delivery sa second stand, klaro naman to. Labaw pa to sa implication. Kay nabasa na to nga mismo ang Misaya sa bagong tugon ang adlang ipapahulay nga klaro kay nga ag 7th day ka na nga maugid nang igpapahulaya nga gi balaan gyud sa iyang mga tinun-an sa panahon gyud sa bagong tugon. Therefore implicate nato na nga walay lugar kanang giingon nimo nga gibalhinan ug unsa nang gibalhinan din. Okay. Wala na. Okay. Implied na. Okay. Sunod pangutana. Segunda na akong pangutana, Brother Edgar, no? Sa Psalm 132:8 naghisgot diha nga, Arise, O Lord, into thy rest. Arise, O Lord, into thy rest, no? Pasabi saya pa, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, no? Kanang bang bangon diha on sibot pasabot kay sa among pagsabot anak nag-refer sa resurrection ni Jesus Christ, no? Muuyon ka ba niya na? Ay, gid tay problema na kay mo man nabasa. Okay. Ang imo lang pagsabot maoy wrong application nga imo nang apply ngadto sa solemnity nga usa ka adlaw nga didto magbalaan. Okay. Kay kanang granting bisan pagkabanhaw na wa pa may hilisgutan pa man nag-unsa pong adlaw na banhaw. Another story man na sa spiritual rest daghan ta og makatunan, pero sa physical rest kay ang rest manggod nga kanang Sabado usagid ana physical unya ang pahinungdan ana mao ang creator ug ang iyang creation dili may tungod sa pagkabanhaw. Mao na nga kung imong wagtangon tong tuang 7th day nagpasabot pod nga imo nang giwagtang wa na ka magpahinungod yun sa creator ug sa iyang creation. Okay, time's up.
Okay, sa sulong nga pangutana. Okay. Okay. Ang Katapusan? giingon gud sa Psalm 132:8 nga bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Nya wa po nimo supaka nga mahimong sabto na mao na ang resurrection nga gipasabot niya. Gitawag og kanabang rest o pahulay. Nga naman nga ang adlawng Domingo kay mo man na di nabanhaw si Kristo, gitawag man siya pahulay. Kung dili pwede ibalhin ang solemnity ana. Anong gihisgutan na sa Psalm 132:8? Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Ikaw ug ang argan dili na atong ibase dihan og kana lang gud. Unsa man ding adlaw na banhaw si Kristo? Mahamukot. Okay. Oh. May Unsa mukot man? man gid na Brad Gilbert kay unsa nga adlaw? wa man tay labot anang pahulay sa Misaya kung nabanhaw siya wa man tay labot. Oh, Brad. Unsa mang adlaw? Pahulay siya gikan sa iyang kasakit, na gilubong siya din nabanhaw wa man tay labot ana. Ang issue gyud unsa gyung adlaw sa cycle sa semana nga balaanon. Wala may ebanghelyo ni Kristo, matud ba nimo Kristo nga balaanon ang naunang adlaw sa semana? Wala. Akong klaro ng pautan na kay ang tema ko na to. Okay, Igsoon, walang tayo oras. Okay. Okay na. Okay. Nahuman na nga itong 3 ka minuto nga pangutana, Igsoon. Summary na. Okay, adihin na po ta sa summary. Una. Sa ladang salamat to sa pangutana sa ato ang Igsoon. Asa na affirmative side atong Igsoon Silbert Dunduyano. Okay, padayon ta sa ato ang summary rebuttal. Ani ta magsugo sa ato ang Igsoon sa ato ang negative side atong Igsoon Brother Elder Edgardo Sumilay. Okay, 5 minutos, Igsoon. Salamat, Mr. Moderator. Mga ilang gigog dispensa sa akong voice karon kay naabtan man ta ining nagkapagaw ng mga kuani. May gani kay gamay ra pong oras pero mao lagi subok kayo nga gamay ra gid ka atong time. Daghan pa kayo mga pangutana kana timaan lang nga kining tema sa akong kaatbang yung baruganan. Questionable jud kay ni kay daghan gud kay pangutana. Wa mahurot ning akong mga pangutana. Now, wala gini niya mapabarog mga higala kay klaruho nato ha nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gikan sa adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo uyon sa ebanghelyo ni Kristo ato gyud nga pangitaon ang ebanghelyo ni Kristo. Og salamat kayo nga niingon ang atong kaatbang kay categorical question man to ganiha nga wa gyud siya mabasa nga si Kristo nag-ebanghelyo nga nag-ingon nga balaanan ninyo ang adlaw ng adlaw sa semana. Now, iya man kung gipangitaan sa implication lang. Now, ayuhan ninyo pagsabot labaw pa ni sa implication kana explicit interpretation nga padapat lang nga basta lang opinion ning uban ang Exodo 31:16 tulumanon nga walay katapusan ang Sabbath keeping kanang ikapitong adlaw. Pagka walay katapusan, kung imo nang ibalhin ng adlaw, natapos. Mao na nga sa bag-ong tugon, wala mag-ingon ang atong manluluwas sa dinhi pa siya sa yuta before siya mo kayag nga ayaw na mugbalaan anang Sabado. Kaya ako na nanggiwagtang. Ang iyang gingon, pag-ampo ka mo nga dili matol sa adlaw igpapahulay ang inyong pagpangalagyo. Mateo 24, versikulo 20. Nga ugtun na nato ang kasaysayan ana, dako nga paglutos na tabo na atong about 70 AD or 70 CE. So grabe kasulim. Kay kung
magbalaan gud sila, makalitan mo na sila kadto Sabado to. Unya sa Isayas 66, 22, 23 dito sa bagong langit, bagong yuta, mao gihapon na nga Sabado 2 minutos, Igsoon. ang magpadayon dito. Muna nga og makaadto man pud gani si Brad Silbert, matingala siya, di man din ni Domingo, ay lagi pog makaadto. Still, kaya wala ko'y katapusan. Sabado yun gapon ka ng 7th day. Now, so wa niya mapabarog ug ang iyang mga bersikulong gigamit tungod sa kagipot sa panahon, di na nato malugit, pero akong isulti ninyo nga wa niya masabti ang context sa unod sa mga teksto nga iyang gigamit. Pariyaan ng giwagtang na kuno ang kadtong kasuguan, kadtong sacerdotal law man to, kung kining ceremonial law, specific na. Iyamang larason, ngapil ang Sabado, nga sa sacerdotal law raman to, ceremonial law, ang giwagtang diha. Wala may appeal ang adlawng Sabado. Mauna nga, sa hermeneutics God, sa exegesis, we must interpret the Bible according to its context. Ang mga bersikulong gigamit ni Brad Silbert dahom lang nga implied to sa timang nga iyang gipamatudan, pero wa niya masabti ang mga unod at 60 segundos, Igsoon. rakay sa tinuod. Now siya man ang katapusan nga mo sa mari, ni balo man da nga maningkamot yun ni siya pag mga punto po niya, pero ligon na kayang ato ang mga puntos, mga igsoon o mga higala. Daghang salamat sa inyong pagpatalinghog. May hapon kalungitan. Okay, daghang salamat sa summary rebuttal sa atong igsoon. Asa negative side atong igsoon diha gikan sa Congregation of Yahweh, atong igsoon Elder Edgardo Sumilay. Ug karon mga igsoon sa waylangay ana today ni padayon sa atong igsoon alang sa iyang summary rebuttal usab gikan sa Catholic Faith at the same Catholic Faith Defender nga may atong afirmatibo karon atong igsoon Silbert Dunduyano. Okay, igsoon 5 minutos. Okay, una na akong isgutan sa akong summary katong giingon niya nga walay teksto nga gaingon si Jesus nga balaanon ang Domingo, no? Wala ko maghisgot ana yun sa akong pagpabarog ka ganina. Wala ko maghisgot ana nga nag-ingon si Kristo nga balaanon ng adlawng Domingo. Kaya daan namang nag-ingon ko nga dili na mabasa litra por litra, pero na ay masabot, no? Bisan nga ligita mo kutlo og teksto nga muhatag ko niyo example ba pananglit sugon ko sa akong inahan. Dili mabasa sa Biblia, pero adto dito dong palitog sudan. Di na mabasa sa Biblia, pero kinahanglan mo tuo ko ana bisag di na mabasa sa Biblia kay honor your father and mother diha man ato nagibase. Pwede na kinahanglang basahon ng nabay mabasa diha nga si Silbert kisugo kasi mong mama palitog sudan dito sa merkado. Di na kinahanglan ng kuana. Now, kung pag-ingon na ito ng balaanon ang Domingo tungod kay ang iglesia nga gitagaag authority ni Kristo sa pagdili og pagtugot, giingat ang inyong idili desyuta idili sa langit, ang inyong itugot unya kay gibalhin man gyud ang solemnity sa Council of Laodicea. Kinahanglan mo tuo man ta ana kay ang inyong idili og itugot po sa langit. O example nga atong gituhuan nga council katong Council of Jerusalem na tuo ato nahitabo to sa naagyo sa Biblia, pero dili man mohunong ng council kay ang iglesia magpadayon man, di ba? Una sama sa kanang mga meeting sa atong Congress, di na mohunong silang meeting ana. Ang iglesia po dula mag-ingon nga ang tuhuan atong council katulang Council of Jerusalem, kaya ang iglesia gapadayon man.
Ito pa, mutuot sa mga council. Tuo gali mo atong pag-ingon sa mga obispo sa Council of Rome nga 27 books lang ang New Testament. Council of Hippo 393, 27 books lang ang New Testament. Council of Carthage 397 AD, ingon gihapon gi-apirmar gihapon nga 27 books lang ang New Testament. Tuo gali mo ato. Ano man, kay aprobado sa langit ang desisyon sa matuod nga iglesia. Pero here comes Council of Laodicea nga ang Laodicea na Christianize ra ba na? Ang mga authorities po dito nag-ingon nga, oy, landong man tong Jewish Sabbath. Oh, so atong ibalhin sa kanang adlaw sa pagkabanhaw. Oh, adlaw sa pagkabanhaw. Dayon, kanang ingon tulumanon nga walay katapusan ang Sabat, ang iyang moral essence. Nag-ingon bitaw ko ganina nga wala na usbas Katoliko ang moral essence. Unsa may moral essence sa Sabat nga naagi pagsimba. Naagi pagsimba, wala man na usbas Katoliko. Ang Katoliko na simba Domingo lang ang Katoliko ron, adlaw sa pagkabanhaw. Kay tulumanon lagi nang way katapusan kanang moral essence of the law. Ang giilisdan sa Katoliko, seremonya lang, kay seremonya lagi ng pagpatunong. Nganong seremonya lang pagpatunong, kay wala giklaro sa 10 Commandments, unsang adlaw ka musugod og trabaho. Giingon ra, unom ka adlaw mo trabaho, ikapito pahulay. Nya, pwede man mo Domingo maigo ana, sugod ay kag Lunes, di mo ikapito Domingo. Di ba? Nagkataon lang ang Jewish Sabbath, ang ilang first day of work, kana pong unang adlaw simana, Domingo, munang ilang 7th day, Saturday. 2 minutos, Igsoon. Diba? Oh. Pero kung musugod tag Lunes og trabaho di ang among 7th day Domingo, na di matunong hinuon tong gitagna sa Salmo 1328 nga bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Unsa man tong adlaw ni bangon siya ni resurrect di ba Sunday? Nya gipasabot nga pahulay. Pahulay po daig Sunday. Nagipasabot. Ha? Pero wag ito mabasa litra po litra nga gibalhin ang solemnity ng adlaw. No, di wate mabasa. Gipasabot lang by the authority of the church o sa experience po. Galina na may mga president anak katudeng Acts 2020, Acts 27 nga nag-communion ang mga tinunan. Siya man ang communion, worship man na. Oh, adlong Domingo man to. Oh, Psalm 1 Corinto 16:2 ang Domingo gitawag og adlaw sa Ginoo sa Living Bible. Oh, so mauna no kanang pag-ingon nga balaano ng Sabado gibalaan ni Kristo sa mga Katoliko ang Sabado nga nagpasabot og pahulay o day of worship. Ang Sabado sa mga Katoliko ron adlaw Domingo. Mutpasabot 60 segundos, Igsoon. Pahulay o adlaw sa pagsimba. Kaya sa ako nang giingon kung mugamit gani tagpulong Sabado, double application. Sabado nga nagpasabot og 7th day of the week on Saturday. Pero naapoy laing gamit ng word nga Sabado, but pasabot pahulay lang o adlaw sa pagsimba. Mo nang sa Hebrehanon 4:9 nagihapoy adlaw sa pagsimba. But pasabot nagihapoy Sabado, pero but pasabot nagihapoy adlaw sa pagsimba. O kung sana ato nang diskubrihon na wala man nagiwala sa Katoliko ng moral essence sa Sabat, padayon man na bisan pag mubasa mo tag katekismo. Okay. Di ba? Wala tayo igong panahon o katapusan Hebrehanon 7:12 no muni teksto gyud ako nga wa ni hisguti nga dili tanang pag-usob violation no naay kausaban nga sabton nga katumanan. Dirira, taman gawa na oras. Salamat. Okay, daghan kayong salamat no sa summary rebuttal sa atong afirmatibo karon sa atong topic karon nga gihisgutan sa ato ang debate atong igsoon Silbert Dondoyano. Okay mga igsoon no, daghan kayong salamat sa atong mga representative karon sa atong nahimo karon nga debate gikan sa Congregation of Yahweh atong igsoon Elder Edgardo Sumilay as a negative side ug usab sa ato ang igsoon gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender atong igsoon Silbert Dondoyano as a negative affirmative side. Okay, sorry. Affirmative side nato. Okay, mo ni karon ang naghimo karon og anang kuan kinabuhi sa ato ang